Welcome to my vlog, ang kinabuhi sa bukid by Antonios. Mo ni ang kinabuhi diri sa bukid. Walay shilane diri, walay sulain ay sulain diri. Naami diri. Og I'm so blessed and thankful ko sa Ginoo nga ako ang bana ko yan gani siya. Okay, thank you. Ano sa diri bing? Pakita sila nga ikaw gid na nagbugha. Kahoy. No? Pero enjoy di ba pag nasa bukid. So mo ni ang mga kinabuhi nga wala dito sa lungsod. So thankful jud kayo mi na ma-experience paghapon namon siya. Meanwhile, so, ang ilhanan nga ni bukal na siya, ang ininit, na siya'y murag hungaw nga aso nga mugawas sa iyahang taklob or kanang sa iyahang agasanan gani. So, pa na siyang bantayan kung mugawas na ng aso karon. a few moments later. Syempre, ang asawa mag-andam ang kape, di ba? Sana all.